Luke chapter number 8, verse number 4. Kung nana sa amen. Tanamaningdog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Luke chapter number 8. Magbasa ta sa verse 4 nga to sa verse 8. Dayon mo lang ta sa usa kalaing verse. Luke chapter 8 and verse number 4. And when much people were gathered together and were come to him out of every city, he spake a parable. A sower went out to sow his seed, and as he sowed, some fell by the wayside, and it was trodden down, and the fowls of the air devoured it. And some fell upon a rock, and as soon as it was sprung up, it withered away, because it lacked moisture. And some fell among thorns, and the thorns sprang up with it and choked it. And other fell on good ground, and sprang up, and bare fruit, an hundredfold. And when he had said these things, he cried, He that hath ears to hear, let him hear. Bisaya. Ug sa diha nga daghang katawhan ang natigom pagtingob, ug miato kaniya gikan sa matag syudad, siya misulti ginamit ang usa ka sambingay. Ang usa ka magpupugas miato aron sa pagpugas sa iyang binhi. Ug samtang siya nagpugas, ang pipila nangatagak sa daplin sa dalan. Ug kini gitunob-tunoban, ug ang mga langgam sa kahanginan mituka niini. Ug ang pipila nangatagak sa ibabaw sa uskadakong bato. Ug sa diya nga kini migitib na kini nalaya tungod kay kini nakulangan sa umog. Sa yung pulong umog, basa, moisture sa umog, o ang pipila nangatagak sa katunukan, o ang mga tunok milipang uban niini o mipiit niini. What is lipang? Is that like gitib? It's like grow up? Nagtubo uban sa milipang uban niini ug mipiit niini. Verse 8, ug ang uban nangatagak sa maayong yuta ug mitubo ug namunga ug usa ka gatos kapilo. Ug sa diya nga siya miingon na niining mga butanga, siya misinggit, siya nga dunay mga dalunggan sa pagpaminaw, papaminawa siya. Now look at verse 11. Verse 11. Diri sa verse 11, si Jesus nagpasabot sa sambingay nga to sa iyang mga disciples aron sila makasabot na sa iyang gituyo. Now the parable is this. The seed is the word of God. Karon ang sambingay mao kini. Ang binhi mao ang pulong sa Diyos. My message comes from the first verse of the story, verse number 5. A sower went out to sow. Ang uska magpupugas miato aron sa pagpugas. A sower went out to sow. Magampo na ta? Dayon ko mo magalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message this morning? Father, would you bind Satan and not allow him to interfere with the hearts and minds of our people? Don't allow him to distract and discourage. I pray, Lord, you'd fill me with your Spirit as I preach a very simple message. Would you work in our hearts, God? Please, Father, fill me, use me, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Kini nga sambingay nga atong giba sa karong buntag. Sapta niyo ang pulong sambingay. Uska simple nga storya nga mutudlo sa espirituhanong kamatuoran. Karang sambingay. Kini nga sambingay nga atong giba sa karong buntag. May tungod man, are you ready? Sa soul winning. Ang binhi mao ang pulong sa Diyos. Ang tibok parable na usa lang ka focus o kana maong pagpuga sa pulong sa Diyos diya sa kasing-kasing sa mga tao nga kinahanglan pa maluwas. Matag simbangay, kinahanglan ka makasabot sa kamaturan kabayan sa mga sambingay. Nasayop ko sa kanya. Sambingay. Here's a truth you need to understand. Dili ka kinahanglan mohatag og espirituhanong pasabot sa matag bahin sa story.
ang sambingay, watch now, ang matag sambingay nga gisugilon ni Jesus nay usa lang kadakong tema. Ug dili matag detalye na ilabot sa tema. Just magsuporta lang sa story, but there's always one big focus of a parable. Ug ang klarong tema niini nga sambingay mao ang pagpugas sa binhi sa pulong sa Dios diha sa kasing-kasing sa mga tao nga kinahanglan pang maluwas. Watch now, kini nga sambingay dili kabahin sa pagkamabungahon. Are you listening? Nahiskot kabahin niya pero dili kana ang tema. Kini nga sambingay dili maghiskot sa pagbubo og tubig aron ang binhi mahimong mas mabungahon, dili maghiskot sa pagtangtang sa mga weeds ug sagbot. Kanaway labot. Kini dili kabahin sa pagtabang sa bawang Kristohano nga motubo. Kini nga parable kabahin sa pagsangyaw. Pagkailap sa mayong balita ni Jesus Kristo ngadto sa tanan. That's what the parable is about. Nag-focus gayud sa atong pagpugas sa pulong sa Dios diha sa kasing-kasing sa mga tao nga kinahanglan pang maluwas. That is the focus of this parable. Now, gihiskon ni Jesus diri nga naay lain-lain resulta sa pagpugas niining tawhana sa story. Pero dili ka nang focus, nagsuporta lang sa main theme which is soul winning. Kanang mga detalye gihiskot lang ni Jesus aron klarong ipakita nga kini nga sambingay na kalabutan sa soul winning, sa pagsangyaw, sa pag-share sa maayong balita ni Jesus Kristo. Tanong verse number 12, si Jesus diri nagpasabot, verse 11, 12, 13, 14, si Jesus, and 15, si Jesus nagpasabot ngato sa mga disipulo, unsa ang gituyo ni ini nga sambingay. Not all parables have an explanation, but this one does. Look at verse 12. We already read verse 11, the seed is the word. Verse 12, those by the wayside are they that hear. Then cometh the devil and taketh away the word out of their hearts. Look at the next phrase. Lest they should what? Hoy! Unsa ang tao maluwas? Pinagi sa pagtuo. Lest they should believe and be saved. Kadto nga naa sa daplin sa dalan, mao sila nga naminaw. Unya, nagaabot ang yawa ug nagakuha sa pulong gikan sa ilang mga kasing-kasing aron dili sila gayud motuo og mga luwas. Now notice, this parable is only about people who listen. Kung magdulta sa tao sa soni, pwede kumuhatan nimo, ayaw lang. Siya way labot niini because he didn't even listen. Kini kabayan sa mga tao nga maminaw. Kaya mo daw sa track, dahil magsulay ka, mag-share siya, magdebate nimo. Kana na labot. Pero ang tao nga dili buot maminaw, way labot niini nga parable. Naay mga tao nga maminaw sa pulong sa Diyos, kabayan sa kaluwasan, maminaw sa kamaturan, kabayan ni Kristo, pero dili sila motuo diretso. Basin ay babag sa ilang kasing-kasing, basin ay garbo, basin ay kalibog sa ilang huno-huna. Pero, atol sa panahon, sa ilang paglangan, samtang sila maghula-hula, nga mudawa sa kaluwasan pinagi sa pagtuo, atol sa panahon sa ilang paglangan, ang yawa mudangat kanila o mukuha sa binhi, sa dili pa kini makagamot na diha sa ilang kasing-kasing ug unsa bang resulta dili sila motuo aron maluwas. That's what Jesus just said very clearly, lest they should believe and be saved. Listen to me, every time we go soul winning, the devil is fighting. Matag panahon kita mag soul winning, ang yawa magatake. But in fact, sa dili pa ta magsugod, ang yawa magatake. Mumata ka sa buntag, sonin na ta karon. Kanang adlaw ang mga bata managbingkil. Kanang panahon mo gawas ka sa balay o imong mga saninas na ulanan, wala na uga. Kanang panahon nga ang imong silingan magbidyoki sa tibok gabi dali ka matulog. The devil fights. Mohatag siya kanimo sa mga alibay. You don't feel good, gagikapoy ka. Pwede sunod na lang. The devil fights before we even get there. Magatake ang yawa sa dali pata, magsugod sa pagsangyaw, muhatag siya sa daghang alibay. Dili ka pwede, nailain makaato, kana para sa mga batanon, kana para sa staff, kana para sa pastor, dili para nimo, napadaghang rason. Ang yawa magaway batok na to, dayon magsugod ta sa pagsangyaw. Ang yawa nagatake sa mga tao nga maminaw.
Ang yawa maghonghong, wala kahit tayo maminaw karon, sunod na lang. Have you ever noticed kung magsangyaw ka, dakang distraction? Mobot ka sa katapusan, ug ang tibok, purok, mabuto. I can't tell you how many times niabot ko sa point number 4, ug ang tanan iro sa tibok kalibutan, magtiyabaw na. Diba? The devil always fights soul winning. First he fights you, then he fights them. That's why you need to walk with God. Kinahanglan ka sa gahom sa balang espiritu samtang magsangyaw ka, you can't do it on your own. Di ni mo kaya kung wa kay tabang sa Ginoo. Jesus says very clearly, ang unang klase sa tao, ang yutang agahi, daplin sa dalan. Kanang mga tao, ang yawa mo kuha sa seed, sa dali pa sila mo tuo. Basin gahi ang kasing-kasing, basin nalibog ang huno-huna, pero dali sila mo tuo, ang yawa mo kuha niya na, sa dali pa magamot ang kamatuuran. But what's the theme? The theme is ang pagpugas. Ang seed, wala na lubong, arong maggamot. What's the theme? Ang pagpugas. You understand, in the Bible, they weren't going along like we do, og nag-ibutang, dili ra. Nga naman nagtagak diri, kaya mag-anak siya. Wala siya nagbutang sa daplin sa field. Kung nakay dere, kung nakinit man ang imong uma dere, o magkatag ka sa imong mga binhi, kung kinit man ang dalan, syempre nauban mo bot dere. Nagkala siya. What's the word? Nag-itsa? Let's read the rest of the explanation, 13 to 15. Diretso ta. I'm going to try not to stop and interrupt myself. Verse 13, English. Here we go. They on the rock are they which when they hear receive the word with joy. And these have no root, which for a while believe. For a while what? What do they do? So when they receive, that's the same as the word believe. Just like Acts chapter, I told you I wasn't going to stop. I just did. I stopped. Sa Acts chapter 2, unsig isulti sa katapusan, sila nga malipayon midawa sa iyang pulong gibaptismohan. Gidawa, pareho man sa pagtuo. Dili ka mo daw kung dili ka mo tuo. Which for a while believe. So what are they? Saved. Nagituo na sila. We believe in eternal security, di ba? Nagituo ang taong maluwas hangtod sa kantoran, di ba? What does the Bible say? And I think it's in Timothy. If we believe not, yet he abideth faithful. Kita maluwas na diya sa panahon nga kita magdesisyon nga mo tuo ug bisan mobot ang panahon nga magduda na ta siya matinumanong gihapon ug siya ang magbantay sa atong kaluwasan dili ta. Though we believe not, yet he abideth faithful. Naluwas hangtod sa kantoran. I told you I wasn't going to do that, and then I did it. Here we go. And these have no root which for a while believe, and in time of temptation. The word temptation means difficulty. Pagsulay. It could be sin, pero may idea nga kalisod. In other places, it's lutos, paglutos. Ang nag-atubang sila sa problema tungod na luwas na yung pamilya dali malipay. Ang silingan ang naay persecution, paglutos. And in time of temptation fall away. And that which fell among thorns are they which when they have heard go forth and are choked with cares and riches and pleasures of this life. Watch now. And bring no fruit to perfection. Ug wala magdala og bunga ngadto sa kahimpitan. What does that mean? Dili sila magtiwas diha sa ilang pagpamunga. Pero kung dili ka magtiwas, what does that mean? Nagsugod ka. So kung nagsugod ka, nanay kinabuhi, naluwas na. You don't say, I planted the seed and it didn't bring fruit to perfection unless it started to grow. Nagsugod siya, dayon dili mag-finish. Diba? Kay napiit sa mga sagbot nga naaduol. So they started and then na-distract ilang kasing-kasing. Basin naluya diha sa kalisod. Basin na-distract sa lingaw-lingaw nining kalibutan na are choked with cares and riches and pleasures of this life and bring no fruit to perfection. Verse 15.
But that on the good ground are they, which in an honest and good heart, having heard the word, keep it, and bring forth fruit with patience. Bisaya, sila nga nasa dakong bato, mao sila, nga sa diha nga sila naminaw, nagdawa sa pulong uban sa kalipay. O kini, walay gamot. O nga sa makadyo nagtuo, o sa panahon sa pagtintal, na nagpamiyap. You notice, you can't leave somewhere if you've never been there. Dili ka makabiya sa lugar kung wala pa ka dito. Dili ka makabiya sa Ginoo kung wala gayud ka naluwas. Kung ako musulti nimo, pahawak gikan sa akong balay. Si Pastor Mike, I'm not at your house. Oh, dili pwede. Di ba? You can't leave somewhere if you've never been there. O kadtong nangatagak sa katunukan, mao sila, nga sa diha nga sila nakadungog, nangato og napugnan sa mga kabalaka, og sa mga bahandi, og sa mga kahilayan ni ining kinabuhiya, og wala magdala og bunga ngadto sa kahimpitan. Kita nakakita niya ng klase sa Kristohanong balik diri sa Truth Baptist Church. Magsugod na! Tayong madistract, madiscourage, mabalaka, muundang. Verse 15, apan kadto nga naa sa maayong yuta, mao sila, nga diha sa matinud-anong ug maayong kasing-kasing, nga nakadungog sa pulong, nagbantay ni ini ug namunga uban sa pailog. Pagkamatikon, na ay lain-lain resulta sa pagpugas ni ining nga tao. Na uban, lain-lain resulta sa pagpugas sa pagpasabot ni Jesus. Na uban nga dali mo tuo, dali maluwas, magsalikway sila sa kamatuoran, dayon nawala ang tsansa. Napailaing nga mo tuo, mudawa, maluwas na, pero diya sa panahon sa kalisod, sila mahimo na nga dali na mabungahon. Napay-uban nga mapugngan gikan sa pagpamunga tungod sa ilang na-distract sa mga butang nining kalibutan na. Pero salamat sa Ginoo na ipipila nga motuo, maluwas, magpadayon ug mahimo ng mabungahon. Pero kini nga mga detalye kabayan sa lain-laing resulta. Kini nga mga detalye gihiskot ni Jesus aron motudlo balik sa pinakaunang tema sa sambingay, ang pagpugas. The focus is the planting, sharing the gospel with people who need Jesus Christ. Tinuod, kung ang mag-uuma, magpugas sa iyang binhi, naagayoy lain-laing resulta. Pero ang diferensya diha sa resulta, dili mag-usog sa responsibilidad sa magpupugas. Are you listening to me? Sayo dili ang tanan tao magpadayon. Kana walay labot sa akong responsibilidad. Muundang ba ko tungod ang lain wala nagpadayon? Why klaro? Dili ko magsawaning kayang uban maluwas ug dili mo sunod sa Ginoo. Why klaro? Bisan unsa bang resulta, kinahanglan siyang mopugas ra gihapon. Are you listening to Truth Baptist Church? Go back with me, if you would, to the beginning of the parable in Luke chapter 8, verse number 5. Luke chapter 8 and verse number 5. Kunanas, amen? A sower went out to sow his seed. Ang usa ka magpupugas, miadto, look at the next word, aron. Sa pagpugas sa iyang binhi. Kahapon nagbasa ko sa Luke, sa Bisaya. Ug sa dihang miabot ko niini nga bersikulo, nasangit na akong kasing-kasing sa usa lang kapulong. Aron. Wala na matiktan ako sa pulong 2 sa English. Pero sa Bisaya, ang pulong aron. Nasangit, nagbalik ko, nagbasa na pod. I think, murag, last week sa buntag,
Nagwali ko sa mensahe, kabahin niya nga pulong. I think that was the title of the message, Aron. And nagwali ko nga ang Diyos nagbantay sa kadaod o kaligot ko ang pagmaltrato. Aron, magpanimalo siya ni Ana. That was the message. I think that was last Sunday morning. Nalimot ko. Basin last week na. Pero dari nakita na to pag-usab ang pulong Aron. The Bible is very clear. A man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Matagpulong importante. Matagpulong gikan sa baba sa Ginoo. And here I noticed that word, Aron. What does Aron do? Aron shows reason for what you just did. Ang pulong Aron mo pakita sa rason sa imong gipangbuha. Aron mo tubag sa pangatana nganuman. Nganong mibiya kini nga tao nga nagpugas. Nganong mibiya siya sa yang balay niya nga buntag. Nganong siya mikuha sa sako sa binhi gikan sa yang kamalig niya nga buntag. Nganong nilakaw siya padulong sa yang uma niya nga buntag. Aron. Aron sa pagpugas. Na siya'y usa lang kakatuyuhan niya sa yang paglakaw. Niadto siya aron sa pagpugas. Ako musulti nimo sa rason nga ang kadaghanan sa Kristohanon nga naluwas sa kalibutan karon. Ang kadaghanan sa mga taong naluwas karon dili gayud magpugas sa makabuhi nga binhi sa pulong sa Dios diya ni bisan kinsang kasing-kasing. Diya sa kasing-kasing ni bisan kinsa. I think I messed up my grammar. Nga naman dagang Kristohanong di gyud mo pugas. Tungod kay dili gayud sila muadto aron sa pagpugas. Nagplano sila nga magsangyaw kung naay oportunidad, pero dili gayud sila mo takta og panahon. Are you listening? Kung ganahan ka nga mag-share sa mayong balita, kinahanglan na mga panahon nga ikaw muadto aron sa pagpugas sa pulong sa Dios. Now, nagatuko nga matag magtutuo ni Jesus Kristo, kinahanglan nga andam na kanunay sa pagsangyaw alang ni Kristo. The Bible says in 1 Peter chapter 3 verse 15, ako rin mubasa, but sanctify the Lord God in your hearts and be ready always to give an answer to every man that asketh you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. Apan, balaana ang Ginoong Diyos diha sa inyong mga kasing-kasing o pangandam kanunay sa paghatag og tubag ngadto sa matag tao nga nagapangutana kaninyo sa hinungdan sa paglaom nga na kaninyo uban sa pagka maaghop o kahadlok. Pangutana karong buntag, unsa ba nga atong paglaom nining kinabuhiya? Si Jesus Kristo lamang. Siya ang atong paglaom, siya ang rason nga natay paglaom. And what is Peter saying here? Matag Kristohanon, kinahanglan kanunay andam mo pasabot sa rason na siya paglaom. I know Jesus Christ. Kanunay ready na nga magsangyaw. I believe that we as Christians, everywhere we go, bisan nasa tamo ato, kinahanglan ka nga andam nga mag-share. Kung ang Diyos mo abri sa pultahan sa oportunidad, aron kita makawali kabayan ni Kristo, pagkaulaw na to kung dalita andam nga mo sulod. Pila ka panahon, ang Diyos naghatag sa oportunidad magsangyaw, pero maulaw ta. Ang balang espiritu magtunok sa kasing-kasing, hatagi siya og track. Walahin na. Samtang kita mo magduda, mulabay siya, magpadayon sa iyang dalan, what na chance. Magpalit ka dito sa sorry store, ang balang espiritu magtunog, hatagi siya og track. Pasinsunod na lang. I'm saying, nagatuko nga matag Kristohanon, matag taong naluwas, kinahanglan nga andam nga kanunay sa pag-share sa kaluwasan sa uban. Pero, niini nga sambingay nga atong gitun-an karon. Nakita na to ang lain importante nga kamatuoran. Can we read it again? Go back to verse 5 again sa inyong Biblia. Yes, we should be ready. Yes, we should witness everywhere we go. But look at verse 5. A sower went out to sow his seed. Ang usika magpupugas miato aron sa pagpugas sa iyang binhi. Listen to me this morning.
Dili pa igo alang nato nga nagplano lang sa pagpugas. Kinahanglan na ay mga gitaktang panahon nga kita mo adto aron sa pagpugas. Kung dili ka magsangyaw, musad ko nimo, wala ka nagtakta sa panahon na alang sa pagsangyaw. Say, oh, but I want to be a witness. Then schedule a time. Kaya kung wala'y takta, dili mahitabo. Ako ang pastor. Pero kung wala'y takta, dili mahitabo. I try, magsulay kung magsangyaw, bisan na sa kumuhato. Pero naidagang simana. Namubot ang Sabado sa buntag, wala pa kung nagsangyaw sa tibok simana. Kanamo ang raso, mag-schedule ta, alas 9 sa buntag, magtagbot ta diri, dayo mo ato, aron sa pagpugas. I have never met a faithful soul winner who did not have a regularly scheduled time for soul winning. Wala gayud na ilhan nako ang matinumanong soul winner nga walay gitaktan panahon. Matag simana. A regular scheduled time. Kitaktan panahon nga alang sa soul winning ra. Ang uska magpupugas miato aron sa pagpugas sa iyang binhi. Nakuha pangatana. Naa ba ka ang binhi sa pulong sa Diyos? Kabalo ba ka sa mensahe sa kaluwasan diya ni Kristo na alang sa tanan? Kabalo ba ka? You have the seed. Kanusang last, ikaw nagpugas. Kanusang last, ikaw nagduol sa tao nga padulong sa impyerno gayong kaniya, pwede ko mag-share kanimo? Pwede ka maluwas karon. Nakaisala, tinuod padulong sa impyerno, pero si Kristo namatay sa cross alang kanimo. Og anam nagyud siya muluwas kanimo karon, namatay siya gilubong, nabanhaw, nagbayad siya sa tanan sa lahangtod sa kanturan, makadawat ka sa iyang regalo nga kinumong ulay katapusan karon. Ganang baka maluwas karon, kanusang last, ikaw nagpuga sa pulong, sa binhi sa pulong ni Jesus Kristo. A sower went out to sow his seed. Watch now. Wala siya nagdalat-dalat lang sa pipila ka binhi sa lusayang busa nga nagplano. Kung makita na ko nga may bakante nga uma, magsulay ko nga mupuga sa pipila ka binhi kana wala iyang gibuha. That wasn't his plan. Kung kanak gyud ang iyang plano, magbutang ko, mukuha ko sa ikan sa kamalig, mukuha, pipila ka binhi, magbutang diri sa busa, dayo magpadayon sa akong plano sa kinabuhi mo, ato diri, na paliton diri, na trabaho diri, pero kung mukita ko sa uma nga, walay seed, kung kanak gyud ang plano, pila ka binhi, nga pugasong gayud niya. Murag dili daghan. Murag dili daghan. Pero kana gayon ang plano sa daghang Kristohanon sa kalibutan karon. Magdalat-dalat ko sa pipila ka tracks sa akong bulsa. By the way, you should carry tracks. Unsa nimo pagsangyaw kung wala kay tracks? Magdalat-dalat ko sa pipila ka tracks sa akong bulsa o sa akong purse. O kung naay oportunidad sa pagsangyaw, andam na ko. Pila ka buok niya ng mga tracks, namatay man nga nakumo sa ilalom sa imong purse. Or nalumo sa singot diha sa imong bulsa. Welcome to the Philippines. Natay daghang mayong plano, pero kung walay time na gitakta, kamay kayo ang mga binhi na atong ipugas. Ako nagatugayud ko nga kita angay nga mo share sa mayong balita bisan na sa tamo adto, but you listen to me, kanat dali gayud mo puli sa panahon nga kita mo adto aron sa pagpugas. Matag Sabado sa buntag,
Kami nga mga sower, magtapok na dari sa 9 a.m. Mag-meeting mi kajut, dayon mo at tumi aron sa pagpugas sa pulong sa Diyos. In a little while, human sa service today, 15 minutes, human sa service, si Brother Michael, Brother Michael, magtagbo sa pipila ka sowers dari sa likod, sa junior church. Mag-meeting sila kajut, dayon sila mo biya sa church og mo adto aron sa pagwali sa mayong balita. Nakinang kamaturan. Dito sa meeting ni Brother Michael sa likod, mostly na mga batanon. Pero ako magprangka ninyo, kana wala gituyo na ko. Nagsugod ko sa Sunday afternoon sowing alang sa mga adults nga dili maka-appeal sa Sabado sa buntag tungod sa ilang schedule. O ako nagyon ni Brother Michael, dili ka mo ato sa layo, doon na lang kay ang mga dakop mas dali kapoy, mas busy sila, and mas mayo dari na lang maglantaw sa mga plaza or mga tao mga lugar din na pipila ka tao. The purpose was to make it an easier sowing time for adults. I'm saying, if you don't schedule a time, you won't be a witness. Kini man ang akong nakitaan sa akong panahon nga pastor. Walay Kristohanon mahimo ng saksi nga andam magsangyaw bisanasa hangtod mo taktat na siya sa panahon diin siya mo adto aron sa pagsangyaw. Daghang taon ay mayong plano, good intentions. Mayo ang katuyuan, pero gamay kayo ang buhaton gyud. Kanya naman, walay takta. Walay takta. A sower went out to sow his seed. And I love the next four words. And as he sowed. Ang uska magpupugas, miato aron sa pagpugas, sayang binhi, og samtang siya nagpugas. Kabalo ko na daghang Kristohano nga magsaway kabayan sa sowanin. Wah! Mag-share ka sa daghang tao, maluwas na, pero di yun sila mo simba, basing wala sila naluwas. Kana ang paagi sa mga tao, di ba? But I got news for you. Mas daghang sila na maluwas. Way more people get saved because the soul winners who go kay kanila nga magpabiling sa balay ug magsaway. As he sowed. Kung nahitaw ka na magsaway sa soul winners, nakoy simple nga pangutana. Nagpugas ba ka? Unsa imong gipangbuha? Dali ka ganahan sa among paagi diri unsa imuha. O imo ang paglingkod dito mag-post sa spiritual post sa Facebook. Jesus saves like smiley face hearts. Balloons and ribbons. Jesus said, "Go ye therefore." Adto na. As he sowed. Samtang siya nagpugas. Naiuban, kisali kwadretso. Nailaing nga gidawa, naluwas na, pero walay bunga, nagikan niya na. Naluwas, padulog sa langit, pero wala sila namunga. Huwag na ipipila. Nakakaton, nakasabot, nagtuo, nagpadayon, o nagpamunga. Lain-lain ang resulta. Pero ang tanan resulta nagikan sa pagpugas. As he sowed. Wow! Mr. Sower! Nalipay gayud ko kanimo. Wow, look at you! Nagpugas ka sa pulong sa Diyos. Butang yun ka! Tanawan na ay bunga tungod nimo! Murag Mr. Sower, maulaw gamay. Mas mamula, uy.
magtanaw siya. O siya mutubag ni mo. Yang gisulti, dili ko special kayo. Ako miadto lang aron sa pagpugas. Bisang kinsa makahimo ni Ana. I'll be honest, pwede ko magprangka ninyo. Dito sa US, naidaghang tao nga matingala sa atong sowan in dere. Sila mo sulti, "Oy, Brother Mike! Man, he's just a soul winner!" Huwag ka maghuna-huna. Ikaw po makahimo ni Ana kung ganahan. Dali ko mas mayo kay kanimo. Na-appreciate it, nalipay ko nga mga tao magdayag sa Ginoo para sa mga taong naluwas diri, but magduda ko nga naman special ni. We're all supposed to do this. A sower went out to sow. I just do what I'm supposed to do. Kung ikaw mag-astorya sa magpupugas diri, "Wow, good job, sir." Siya mo tubag. I'm not special. I just went to sow. Nagplano, nagtakta, dayon miadto. Kung makaistorya ka sa sower nini nga parable karon. Pasin ikaw mga tana, Mr. Sower, dili pa ka ma-discourage usahay diha sa imong pagpugas? Wala pa ka nakamatikot sa kadaghan sa imong binhi nga dali magpamunga? Usahang imong liso, mutagak diha sa daplin sa dalan, murag mausik ra? Usahay na binhi nga daling mugitib, dayon dili man magpadayon ngadto sa pagpamunga. Dili pa gayud ka ma-discourage ka ba ni Ana? Siyempre na pipila nga mamunga, pero pipila ra. Mr. Sower, dili pa ka ma-discourage usahay. Kung ikaw mag-astorya kaniya, murag siya mutanaw lang kanimo og simpleng motubag. Ako usa lang ka magpupugas. Kana ra nga akong mahimo. Ako dali makapugo sa binhi nga motubo. Akong magpupugas lang. Ug ang diferensya diha sa resulta, dili magusog sa akong responsibilidad. Are you listening to me this morning? Usahay ma-discourage ta kay maglantaw ta sa resulta. Kana iya sa Ginoo dili ato. Magkalipay ta kung naay tao maluwas. Pero faith ra gyapon kung dili. Magkalipay ta kung magsuni tayo naay tao maluwas ug sila magsimba. Pero kung sila maluwas ug dili magsimba, magkalipay gyapon ta naluwas sila padulong sa langit. Pasabdi ang resulta nga to sa Ginoo. Kita ang magpupugas. It is God that gives the increase. Ang Diyos ang magpatubo sa bunga. Ayaw kabalaka kabayan sa resulta. Kana iya man sa Ginoo. Ang atong bahin, mao ang matinumanong pagpugas sa pulong. A sower went out to sow. To sow. Dili ko mag-awhag kanimo karon nga magsangyaw. Mag-awhag ko nimo nga moadto aron sa pagsangyaw. Daghang tao maminaw sa pagwali sa manini, mag-decision, kinahanglan ko magsangyaw. Pero dili sila motakta sa panahon, dili mahitabo. This morning, I'm not challenging you to be a witness. You should be a witness. I'm challenging you to go for the purpose of witnessing. Give God an hour a week, an hour and a half. Uska magpupugas, miadto aron sa pagpugas. Kanusang last, ikaw nagpugas sa pulong sa Diyos aron na uban na maluwas. I challenge you. Be a sower who goes on purpose. One every head bowed, every eye closed. Dugo na mga ulo.